Kasi gusto o grand na jud na refrigerator. 73,000. Wow, pangita rin. What's up, my brad? Hi mga sis. How's the week? Nami sa Grand Gaisano. Dito sa Buhangin. Sa GG Buhangin. Magpalit ako. Malit mi og ref. Ref lang. Ref lang. Amo tani niya. Depende sa sale. Kay sale daw. Saan ako magpalit? Sana? Malit mi sa family appliance. Tara na. Dito. Tara na mi. Namangita na mi og ref. Para sa akong bayad. Ano 10 cubic? Kana pila man na? 7.4. So Panasonic 12,199. Ayaw na. Ngitag 10. Nahimo na siya 11 oh. Kani 8.5. Samsung. Panasonic pa na yun. Kung pa na available, kinsa gusto mga 2 doors. Kana 10 cubic 13 man eh. Kato 15. Hindi pwede siya mga home credit. Samsung man eh guys. Ano eh? 8.3 kubik. Ako naman yung 8.3 babe. 18,000. Oh, regular niya 22,000. Inverter babe. No cross yan mo niya. Inverter. Kana 19 bro. Ano pa ba ang sharp? Sharp ba ito itong sa balay na mo? Balay na mo. Amo po, 12 years na sharp. 12 years na to. Yung Sige, daddy mo ko Panasonic ko. Dugay na po. Okay po ng Panasonic. May ganon sa ba ng electrolyte? American brand na siya, ma'am. American brand. Pila po. Kung 17,000 sa wattage siya mag-baser, mas gamay si LG. Oh, dagdag kami kini wattage ni. Ang pinagamay na wattage siya si Panasonic o si LG lang din. Ikaw po ang LG rin? Magka ba dyan? Wait, hindi mo na. Bakit ang mga ito? Na LG o 9 din. So, sa 100. Ako may computer chair dito. Wala ano? Eh, wala lagi siya. Or na-appliance na siya kami. Appliance sila. 20,000. Kana ang katong gamay. Mapunin ko mag-baking. Sa din ang linear di. Gano'n yung saan Sa nasa inverter. Sa inverter yan na. Kaya si Samsung, digital. Si LG, linear. Dako magud siya, mao siguro. Mana ang dako-dako siya gamay. Ang glass po na niya. Glass? Kaya niya na kapasitihan is pang 50 kg. So, ano dyan siya mga bukat? Preferred dyan na muna. Saan eh? Nasa food, may vegetable. Kana nga lang 9 bake kay mag-bake man ka. Oh, Saan yung fruits na vegetable? Mga clock eh? Available na ito. big ka pa. Kako siya kung mapuan. Hindi ako napuan, ino? Ito kay LG. Balikan na to si Sharp. Na kay meat shop, pili na. Gani. Ay ka ni J-Tech, yaha. Japan Technology. Japan Technology, be. Wattage lagi. Pero ang wattage niya, 140. 140. Halos twice. Ano ka na no? Ano naman? Ano lang po? Hindi nga na. Sa iya siguro makina no? Hindi na na. 19. Live niya nagkuhan dyan, hindi nito na. Mahu ba yan? 2-way flash. Kung sa nabalan, nagamay na wattage, Panasonic o LG. Okay, Panasonic to mo ginatan. Okay. Panasonic yung tama. Pero okay ba LG siguro O ko? LG ba? May LG na ta? 9 na lang din. Labasan na lang. 10, mato yung gusto. Gani, ayaw kay ito. Dako kay 10 lagi. Wala ko 10. Wala ko 10, sir, no? Kani doon na, almost 10 na siya din. 9.6. Ah, katotong napili? Kani ba?
Almost 10 naman siya, 9.6. 10 man na yung gusto. Okay Hindi na na. Sa online, kita na ako, murag gamay, pero sa actual, dako man. Kaya dyan sa picture sir. Tag-tag mo ano. Tanaw mo kasi yung website, magay nakita ko ng Panasonic. Wala, out of stock eh. Sige ko. Sana. Parang nice maker, pwede po na rin mo i-move. Kung hindi ka magamit. Asa? Liyok din na siya. Hindi daw yan. Ano daw niya? Para. Kaya mo na yun. Dari ang mga hotdog. Tikas. Mga kusina. Pero wala understand ba na size, sir? Wala dyan nila nakakuan dyan na sakto. Kan, almost 10 siya, no? 9.6. Ada ko, ano? Kaya din. Sudor. Remove lang mo. Pag-slide lang mo siya. Ah, okay. Ay lang ko na ko, sticker mo. Wala pa rin eh, 40 naman. 47,000 mga sis. Pero kaya. Ikaw ko ba, wala na nag-ibang pang-sisina. Hindi na para doon. Pwede mo para doon. Pero ko pa rin ka na yung door alarm, no? Tapos na siya child lock. Maling gwapo. Sedlock, yung susi nyo nga. Kani wala. Kang headlock, para rin na pindot-pindot yung mga sabod na, di ba, nasitan niyo mo. Di mo po siguro ni makasulod ang bata, ano? Bakit niya mga brain? Asa yung lock dire? Oo, namin eh. Paano yung headlock kanina, para di mo may mga press dili ko. Kini dili man, digital naman eh. Taas kayong bata. Matungtong ba ng bata, no? Yan, nakawat bata na. So kanina? Kana ako ah, imo ah. Kanina. Double check na ako sa kung napatay yung start-an. Wala po itong bag-o dyan. Kasi may maingon yung mga nga ref mo. Hindot siya. Daw kaayo. Pwede ka masalod. Pwede ko masulod kung tanggalon. Mama, dyan mo gusto. 10 cubic. Almost 10 siya. 9.6. Dili man ako gusto no. Ako walang nakitaan sa net. Kay Ah. gamay ang 10. Mo nang 10 akong So, okay rin eh. Daw kayo. Hindi mo siya dako. Mag-bake-bake man kaya ka. Buta nga itong mga kuha na nag-isa ka cake, ang isa ka layer di ha. Isa nga daw pila ka layer. Ano do? Pila ka layer. Pwede maupat. Oo, naay daw ka cake. Ay, ipot na lang mo sa blue. Gagawin po na isulod dire. Mga juice, mga... Puno ra lagi na, puno mag-islingan ba na? Nakita yung chocolate, no? Kung lagi yung mga butang ina nga ilalog, no? Ano ka na 50? Ikaw, bes. Sakto na sa ina. Kana, daga nag-stop. Sana, 20 na yan. Ako, sa pressure. Ano siya gamay yung body? Kana sa dasan. Nice. Lagi ito 15 no, ang cost. 15 for 9 pay. So mo, gamay ra diferensya sa bako. Sako. Sa man, sharp na natin pa ito. Japan quality man ang Toshiba. Di ba hanggang ako Toshiba? Kira man, sa may formatong t-shirt ba gani? Kami talaga. Antay-stack ka rin na. Na Kami, pila na ka? Mabit. Pila na eh. Ten siguro na. 8 cubic. Kana 8 ba na siya cubic? Pila? 7? 7 feet. Mawa yung shells. Huwag ko na, dagang gigitlog. Sunod. Si Patri, puro itlog. Sila man dyan doon ay. Kinatanawa, kaya wala ni stock.
Bye!